Hoy, Marky, pagbata! Tama na. Uy, tama-tama, diri ah! Ngano ni anhi mo juga dire para kuhaon si Hana? Basing nagtuo ka, Marky nga, mag-successful imong mga plano. Mali man na inyong ginahuna ba? Unsa man gyud ngano ni anhi mo juga dire? Gusto ra gali na ukwaon akong bag nga nabili na tong niagi. Katong naisulod nga rincoat og payong. Unya nga nung nagdagan-dagan mga ganiya, unya imo po yung gidala si Ana. Mau man. Kinsay di mo dagan na nang gidalaan ako ninyong sundang. Nya unsaon man nato ni Jong? Lakpo na lang siguro nato ni. May pa. Pero putla na tog tiil. Tama bitaw no, may pa. Palako na to, pero putla na to tiil. Nya, tara. Ambi ng sundang pa. Aw, timpa. Ayaw na kay basig masakitan siya kay kadua pa ka na mo tigbas. Kay habol-habol biya na. Unya unsa man sundang ang gamiton pa? Katurang isa para kaisa ran tigbas. Putol dayon. May pa pa. Tara, kuha sa nato ta. Uy! Mo na yung sundang atong gamito, no? Aw man na pang. Tanawa, oh. Hait jud kaisahon jud ang tila ng Pangisa ra Marky. gyud ni gyud. Makalakaw lagi siya pero putlan jud na to tiil. Karon ka, Marke. Aw. Pang! Pang! Uy! Pang! Pang! Asa naman si Marke? Pistola nakatakas gyud ng bata ato ba? Dagan na, be! Hana! Pang! Tara pang, gukro na to si Marky, kay luya naman to. Pasagdi na lang gusto ninyo, pang! Sige lang. Pasagdi na lang to kay ang iyang motor na naman sa tuwa. Tama bitaw no? Hindi na to mo balik kay na-trauma na to. Pero ikaw Hana! Sulod! Be, paningkamot na maulian ka. Bawat sandali na Balikar ako kung kaya na nimo. tanging ikaw. Sakay ka, boss. O sige, sakay na yun. Sige, larga na. Payong. Ganto na to dito karon ha kung sa isugo na ko sa imo nga tumana lang. Oy, murag napalit ta diri sa bangka kaya pa ni. Uy, murag kusugay nga agos diri ay. Baha manggod. Boss, abot na ta boss. Abot na ta? Abot na ta. Unhi palunga sa payong. Palunga. Along na boss. Palong na. Ambe. Palit ra ta bagong payong unya. Sige, unhi. Uy! Lapok ban boss? Lapok dira. Lapok kayo. O sige, lihok na. Unya boss, dire sa ko. Complete ni mo. Complete na ako. Unya na boss, kay mobalik man ko dire. Ha? Sige. Na boss, ako ani. Sige boss, dili na ko hulat. Boss! Uy, sabay lang ko basi kung saan nga dito. Pugaw makay ka, okay ra na eh. Okay ra. Sige, tara. Few inches later. Matay Jong. Kinsaw nang tawhan na pa dong diri Jong. Kuya, kay mamurma pa ba? Mao gani no. Ugi naman kay kaktura bay. O ang babae, makakita niya yung panguyaban. Nasugton ritsoy, di man basta-basta pormahan na pa. Kung ako babae ana Jong, bugal ko ditsoy. Unsa pa, istorya pa nimo. Pero, Uy, pamilyar. Pamilyar maning naunga pa. galasgaw. Si Marky man na pa. Buwi pa di kang tawana ka ha. Kuha ang sundang dito kaw. Ura mismo. Dali. Darapang. Uy, kinsa man na? Lando? Wala ko'y gunito eh. Ay, kadlok sa ko, Lando. Gimingaw na ko nimo pagayo. Jong, ay pag mo na Jong. Unsa magapoy nga? Si Lando man na. Dala ra gud siya sa kilid lingawa.
Lando, I miss you. I miss you too. Don't know what to do whenever you are near. Tara, magpadaplin ta. Tara. Pistula! Marjong! Marjong, tabangis ako diri ka Marke! Tagsara gani ta malipay, imo pa jud kong barawon. Hala dia. Galawgaw! Basig nagtuo ka Marke ha, madala ko nimo. Diya lang ka kay kuwaon akong dispurdos. Kuhaan na dito. Kini, gamito na ni pantukod sa mong payag sunod adlaw. Kung si Hana yung tuyo, Marke, nasa sa kwarto. Ako siyang tawgon, ha? Hana! Hana! Hana, gawasa! Lagi pang, mugawas na ko karon. Ay, kabalaka kay. Magawas na si Hana karon. Paron na sa kuha. Imuhan eh. Thank you. Alik, wa. Kuha, gid ni? Sure lagi ni Marke? Oh, dito ka sa sapa. Pag-inom ko lahat ka na ikaw ra isa. Kani. Lakaw. Fight. Hoy! Marky! Naalagi ka! Napaya sila papag si kuya! Unsa? Hi, Han. Naalagi ka! Siyempre, para sa imo ha. Pag sure ba, napaya sila papag sila kuya! Wala na yung problema. Matagaan na ako nagsolusyon. Lahi na ako nga Marke karon. Unsa man ni? Akan eh. Bata-bata na ako na. Dito sa lugas kilid. Unsa man? Nalahi-lagi ka! Unsa man di pagtanaw mo sa kuha karon? Nagdato na kay katanawon. Sa trabaho din nimo na wala ka 1 year. Na big time na ako sa online sabong. Ay, online sabong? Ay, kakuan ko ana. Kana laging isampok-sampok ang manok? Asa man ka nakahibaluan ng online sabong? Gitun-an ako na. Kaya para maabot ang panahon nga moanhay ko diri sa inyo ha. Nana ko ikapanghambog sa imo ha. Sabong ta. Aka na pwede ba ta ka may istorya baktas-baktas ta ba pahangin lang god. Si lagi kina sila kuya ba? Sila kuya nimo? Si papa. Kita ka ng kuya nimo kung sa kamalipayo na. Gipalit na nako na iyang kauban. Gihatag na ko para siya para malingaw siya. Kabalo ko sad boy na siya. I love you, Lando. I love you too. I've loved you and I'll always will. Go crazy but I know someday you'll feel. Unya, sa kadugay-dugay sa panahon niya, gihulat na ako. Nanaman jud ko diri, nana ko ikapanghambog sa imo ha kay big time ko sa online sabong. Dili pa ba ko nimo sugton? Gusto man kaayo ta ka pero nauna sa nako. Nanaan sa nimo si baktas-baktas na pud ta, nahunaa lang. Unya, naka-decide na ka? Oh, naka-decide na ko. Pero nakulbaan man jud ko uy. Nakulbaan ka? Nakulbaan ko. Ngano man? Si papa ba? Papa nimo? Si papa. Kita ka ng tawhana nga nasa sapa? Oh. Oh. Marap ito. Si papa na? Papa nimo na. Hubog na gipainom na ko isa ka kiss nga red horse. Para dili makapanghilabot sa tuwa. Kunyon sa man, ilag sa taka. Labang walay na mo hadlang sa tuwa. Ay. Ayaw lang sa juda ay karon. Sa problema. Hindi karon pa magud ta nagkitag balik. Unya. Unsa may buhaton juday na ko karon di ay? Uli na lang sa. Pero balik lang ugma. Ngano man, sugton ako nimo? Dakog chance. Sure na? Basta ilaag sa ako. Sige, basta ikaw. Walay problema. Anya, unsa man? Uli na. Hapon naman, uli na lang ka. Walay goodbye kiss. Ugma na. Sige, bye-bye. Yate, namos ako hugo ka kung nang tamakan ni boss ganin ha. Uy, boss! Lapok ba ya? Ay, wala problema ang lapok, naman ko'y tamakanan.
Munas ako. Balik lang ko ugma ha. Nakabalos ra jud ko. Oh, boss, tara. Karga na ta, boss. Sakay.